Hi guys, let's eat bread and lettuce. Nagbot sa lasang. Nagbot daw sa lasang yung pa ni Mother. Okay, kung ano man ni siya, gamay raman atong i-share. I-share sa madlang people. Oh, Mother, no, dili ka makaon. Dili ka katagaan. Nakagbong na nung. Hatak na lang dyan, Rick. Ka na dyan. Na, dili na. Hatag ka dyan, Dre. Butakal kayo. Sige ka. Mama. Ang bahin sa to ay, hatag na lang dyan, Rick. Ang na itlog. Di naman nagikan sa itlog. Wala na ako ng itlog. Ako ang ng itlog. Let's eat. Yum, yum. Yum, yum daw. Yum, yum. Pangayo dito ni Mama ka. Kaya lami dito ilang yum, yum dito. Gaya niyo si Biang Biang. Tagay din sa yung yum, yum diya. Ang nakakao ni Biang Biang. Okay, Mama ka. Ya, Mami. Give yum, yum. Kabahab kayo kung kauban. Hulot na niya. Wala na ako. Sab mo kaya namin ito din sa mga nagkaon. Pagkari mo. Reklamo. Siya ro dili ka magniwang ana. Kay labing kaon nimo. Wala na akong panihapon, guys. Maunta. Nak anak. Ayaw, may litos na akong napalit. Siyempre, tabang kaon na. Sabay kaon, Kasi sabay. sayang, manugin na to kaon. Ito kaon ko ka na. Siya na kaon din. Rawan, ang mga anak, mga Busog na ko ano mga akong panihapon. Mata po yung taga-ibon na. Siya. Pero tagaay, ang gyurot naman ganyan. Wala naman kaya ako Nurse kinaon. Gamay lang ako yung gibilin, no? Yung gibilin sa ako, puro na dahon. Ang kaon ng pana. May ko ano, cellphone na to. Tarain niyo ano niya, 1 meters. Ang sarap ng litos. Tayo ko na ito. Tagita. Apa kaya mama? Kalau jangan ko jangan ko sa imo. Thank you. Nga, yun ang gatag sa iyong papa. Nga, ako. Ikaw may kaon-kaon dyan eh. Nangayo siya, gigatag ya dire. Tingnan na niya, marami kong kaon. Mahatay. Ay tagaan ni mama. Busog na gid ka. Isa ka buok nga.
Isang kilong litos, isa ka daw. Kailangan mo yung kagilay. Ito spoon. Okay, pan. Isa naman natin yung bugas. Ito naman sa kadlaw. Ikaw na